Sa Dakbayan sa Talisay, naandam na sa Haclupan National High School ang tanang mga modules alang sa mga tinunan sa junior o senior high school. Hinoon na nalangan sila tungod sa nahutdan og master roll ang riso machine nga ilang gigamit. Si Chelo Valiena sa report. Adunay 1,632 katinunan ang Haclupan National High School nga gibahin sa 25 ka clusters. Nagagikan sila sa 35 ka purok sa Kampo 3 ug laing 15 ka purok sa Kampo 4. 35 ka estudyante taga Bugna ug Buad. Maabdan sa alas 7 sa gabi ang labing dugay nga linakaw sa mga estudyante kun manguli na. Apan sa adlaw sa pagsugod na sa klase sa Oktubre 5, ang mga teacher facilitator na ang muhatod kanila. For example, pila ang akong bata nga naa sityo Buad, 31. Kanang 31, ihapon na niya, ihatag sa teacher facilitator, nga ilalagay naman ni teacher facilitator sa megabox. Naandam na nila ang mga module alang sa week 1 ug 2 ug karong semana gipaabot nga masugdan na nila pag-imprenta ang week 3. Apan sa pagkakaroon nakasugat og kalangan sa pagprinta sa mga module tungod kay mayo pa nga gasigi og saad ang provider nga mo deliver sa master roll ug sa ink niini. Ang city government nakadawat man ning eskwelahan sa una pa nga panahon sin kanang RISO. Wala man lain ta mapalitan nga supplier kay naaman na sa kanila ang sole proprietorship. Samtang dugang 20 milyones pesos ang gigahin sa nasudnong buhatan sa Department of Education alang sa Talisay City Division. Sa pakikinabit sa telepono, gipahibaw ni Dr. Evangel Luminarias, Talisay City Schools Division Superintendent, nga kung mahingpit na ang bidding sa dugang mga kagamitan gamit ang Special Education Fund nga 41 million pesos, paigo na kini aron matubag ang dakong panginahanglan. 20 million pesos gidownloadan ta para lang yun i-reproduce sa ato ang mga modules sugod week 1 ngadto sa week 12. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.